is 99.1 of the Allied Broadcasting Center Incorporated. Radyo Tagum. Tagum mabuhay ka, tagum mabuhay ka, para isang puno ng pag-asa. Radyo Tagumenyo. Healthy Talks na sa DAG, kauban si Rica Apura. Atong hisgutan ang panglawas ug nutrisyon para sa mas ligon ug healthy nga komunidad. Paminaw na matag Martes, alas 8 sa buntag, diri lang sa inyong paborito, Radyo Tagum 99.1. Ug karon atong paminawon ang Healthy Tagum kauban si Rica Apura. Hello, maayong buntag sa tanan, Tagumenyos. Today is Tuesday, and then usa na sab ka usa ka oras no ang atong panag-uban karong buntaga. And it is April 27, no? And then it is the last week of April. So aduna jud ni siya kalambigitan sa unsa ning semana nga kini sa atuang kahimsog. So before anything else, mga isa jud ko og katahuran sa tanan natong mga opisyales sa Tagum City, atong Mayor Ray Tiuy, and the rest of the city officials. And also ang atuang mga konsehales nga kanunay nga nagatabang sa ato nga they are making policies and as well as helping the city health office, good note, especially ang atuang chairman of the Committee on Health, Honorable Shara Isabel Uy Salazar, no, nga kanunay jud nga iyang ginatan-aw pod ang amuang kahimtang diha sa City Health Office. Pag aduna ganite mga polisiya, sudyuhan jud na pod niya, o di kaya aduna pod siya kanang mga polisiya niya kabahin sa kahimsog, no? So kanunay nga nagagiya kanamo pod, no? So maayong buntag, and the rest of our city councilors, maayong buntag sa inyong tanan. And also ang City Health Officer Dr. Arnel R. Florendo. Good morning, Dr. Arnel, and also the rest of our medical officers. Ang atuang nakalib man karon si Dr. Arnel. So ang atuang office in charge walay laing kundi si Dr. Roy Albano. Hi, Dr. Roy, and I hope you are doing well there, no? Naa siya sa bukas karon. So, the rest of our medical officers, Dr. April Senarillos, and also we have Dr. Susan Cantuanco, Dr. Dima Iris Barbarona, and we also have Dr. Dana Fajardo, Dr. Princess Dumandagan, murag ka na jud mi doctor, no? Mas maayod na. And also we have Dr. Trisha Tring Tabige and also Dr. Hisham Macno. And napod mi usa ka batan-an nga doctor nga naka-station jud na siya diha sa La Filipina Primary Care Facility, walay lain kundi si Dr. Almario. Maayong buntag kaninyong tanan, and also to our nurses, tanang mga nurses, you are all busy, no? Nag-attend sa kanya-kanya mga programa. And we also have our mga midwives, we also have our mga medical technologies, ang atong mga dentists, at naapod diha ang atuang mga naka-mention na kon sa midwives, no? Ang atuang mga barangay health workers, barangay nutrition scholars, and sanitary inspectors. Good morning sa tanan. So it's working day gyud gihapon, no? Some of you will be working until the Thursday, and also naiuban jud nga kutob jud sa Biyernes. So maayong buntag kaninyong tanan, no? Welcome sa laing edisyon nga pod sa ato ang #Healthy Radio Talk. Karong semana atong nahisgutan kaganiya, no, nga naagyod tay importante kaayo nga selebrasyon nga pagabuhaton, no, ang kaning atong ginaingon nga World Immunization Week, pero dili lang ni siya ingon nga
physical nga lawas ang ato ang hatagan o pagtagad, no? Kay nga naman naapod dinhi ang kabahin sa mental health. So, akay hisgutan sab nato gyud ang kabahin sa mental health. So, kani karon no, nag-inusara jud ko. I am supposed to be with our usap pod nga focal doctor sa ato ang mental health, si Dr. Dima Iris Barbarona, but she's not feeling well right now. So, puyo lang sa adyo siya diha sa OPT. Hi, Doc! Good morning, Dr. Dima. And then, sa tanan tagumenyo, good morning jud kay sa inyong tanan, no? Ang ato ang hisgutan karon mao ang importante pa man gihapon mao ang pagpabakuna. So ingon sa daghan nga wala na ba tay lain nga mahisgutang mga topics? Well, it's but fitting because it's World Immunization Week karong semana. So from April kagahapon until the end of the week, no, ang ato ang mga barangay health centers, no, sa nagkadaiyang mga barangay, busy jud na sila kaayo, especially to tomorrow, no, kay naapo na sila schedule siguro karong adlaw and tomorrow ang atong mga barangay health stations nga pagpamakuna. When it comes to pagbakuna, we are talking about the routine immunization. We also have for the kids, no, sa mga chikiting. Napunta para sa mga 9 to 14 years old. And also napunta sa mga katigulangan, and most especially ang atong mga buntis. So dili gyud nato ni siya hikalimtan, no? So kay ang ato ang ginaingon man jud na, no, nga ang kanabitong relief of knowing nga ang child is protected will reduce family anxiety, which is a major pillar of mental illness, no? So ang dakong kabalaka nga magsakit, no? Ang kabalaka is parte na sa mental health, no? So, ang kabalaka nga magkasakit ang atong mga anak, dako jud kaayo ni siya nga kanang anxiety jud, no? It will be part of the family nga problema pod ni siya. So, this is a major pillar of mental wellness jud, no? So, ang mauna ang pagpabakuna kay dili lang ni siya medical intervention, dili peace of mind usab ni siya para sa pamilya, no? So mga ginikanan kabalo ko nga nabalaka o na stress tungod sa mga sayop nga information, no, bahin sa bakuna unsa may kaya ikatambag nato ani sa mga ginikanan, no? So the world is getting smaller every day. Mao jud na ato madunggan, no? What I mean with this is that through your gadget bitaw kani atong mga cellphone, no, by the time we wake up in the morning, we readily get hold of our phones, no, and then magsige na tag browse ana. So kani pag browse nato daghan tay makit-an diha mga pwede sab siya kalipay kabahin sa kanang naatay mga makit-an na nga makapa-inspire sa kinabuhi, pero adunay uban diha nga makahatag og kabalaka, especially if magpasa na gani ubang mga tao diha, ano nga pasagad lang og kanang butang sa Facebook kabahin sa bakuna. So usa na siya nga makapahatag og kabalaka, no? So ang tambag nato ana karon is that himo naman hinuon kog tigtambag diri, no, but that is the work of a kanang sa health education and promotion, no, kay naman ta ana nga section na belong. So dili ta basta-basta lang nga mutuo dayon sa mga information nga makita nato diha. So kinahanglan ikaw usa ka listener, usa ka tigtan-aw, no, o di kaya creator pud ka sa kanabitaw nga gusto nimo ibutang sa imong Facebook or di kaya sa YouTube o di kaya sa unsa pa ng mga apps diha, no? So kinahanglan magmatngon gud ta kay nga naman daghan kayo tay mga Tagumeños. It's not only here in Tagum City but as well as in the whole world nga daghay makitaan na. So we should always be credible pod, no, nga kanabitang maghatag tag balita nga we should know tinuod ba ni siya. So verify good kung bago ka mo post
bago ka mo istorya, i-verify sa jud nimo kung tinuod ba ni o dili. Kay para dili ni siya makadungog sa kabalaka. So especially sa mga atuang mga mama ug papa no, kay tanawa to unsa toy nahitabo tong last time. Ang kanang ginaingon nila nga ang katong COVID nga bakuna, ang ingon nila mahimo kang zombie, no? So niabot na ta og pila ka tuig, daghan kay tay mga kabataan, katigulangan ana no, nga nakadawat sa bakuna, nothing happened at all, no? So aduna lang tay mga usay situation nga kanabitang wala na kompleto ang bakuna. So it will entail nga kanabitang naay ka ng dili magiging hilabi na if ang bata or ang tiguang nga nakadawat sa bakuna nga aduna siya kanang sakit, no, mga vulnerable population. Example aning mga naisakit sa kanang mga blood disorders o di kaya na cancer, no, ug uban pa, no. But despite of that, there are still people na nakadawat sa bakuna nga adunay sakit but they were able to survive, no. So ang pasabot day aning bakuna is that dili ni siya ingon nga makahatag og sakit, makahatag ni siya og dugang nga proteksyon. Kay sama sa ginaingon sa ato ang mga pediatricians nato, no, kaning ingon sila nga ang paghatag og bakuna dili ni siya ingon nga maghatag og sakit, makapahimsog pahinuon ni because it will protect you from the different diseases. Example ani mga diseases: polio, measles, chickenpox, no, rubella, and then unsa pang mga lain-laing mga sakit. Natay pertussis, naapod tay kaning ginaingon natong sakit bitaw sa kaning tetanus, no, nga kanang iyon ana, no. So kinahanglan maprotektasyonan jud ang mga kadaghanan. So ayaw gyud mo kabalaka kabahin aning ginaingon natong manghatag og stress, no, kay dinhi pa lang daan sa atoang daan sa atoang Facebook, no, daghang kay tay makita diha. But the only tip nga atong mahatag diha sa inyo is you should be wise, no. Dili siya kinahanglan nga kanang tanan nga makita ninyo i-post dayon, i-share dayon siya. So you should be wise. Is this the right information? Will this give kabalaka nga mga kaguol sa ako ang pangtagaan ng impormasyon? Ana dapat ang ato ang aura ana, no. So dapat ani para dili mabalaka ang mga katawhan, na aduna tayo mga different barangay health stations, know where to get the facts. Isa ana ang pag-adto sa mga barangay health centers. Talk with your nurses. Talk with your barangay health workers, no? Kay kani sila, these are capacitated health personnel by the Department of Health. Before magud mi manarbaho, no? Before mi isalang sa City Health Office diha sa ato ang mga tagsa-tagsang mga trabaho. Example, the barangay health worker. Trabaho man jud na nila nga moadto diha sa purok, no. Before na sila isalang diha, muagi jud na sila og mga different trainings sa mga programs. Example, unsaon pag-handle kani sa dengue, unsaon pag-handle sa kaning mga bata nga adunay moanha diha ang gihilantan, no, ug mo ana diha ang mga teenagers, no, and then mangutana sa mga barangay health workers unsa ang mga dapat nilang pangbuhaton, unsa ang mga family planning commodities ana, no. But wa mi nagapasga ingon sa inyo ang hanas na kayo ni sila nga kapareho sa level sa nurses and doctors. It's not, no. Kung unsa ang level nga dapat na i-train sa mga BHWs, mauna ang ilang madawat. But that doesn't mean nga kani sila daily jud ni sila nga kanang wala na train, no. Gi-train jud ni sila sa Department of Health. Natay ka ng kanabitang ginatawag nga ang usa ka barangay health worker accredited ba na siya, can she work right away?
moagi dyan na siya og proseso. Napa na siya kanang i-check na siya sa among mga different program managers, no? Kay kung unsa ba ang mga dapat nga pambuhaton niya. So i-check pod na siya. So ayaw ka worry to talk with your barangay health workers. Hilabi na diya sa atong mga nurses. These are registered nurses capacitated by the Department of Health. So kani sila, no, imagine na ang atong mga nurses, they will be handling big population. Example, no, ang Tagum City aduna tay population nga kanabitang 370,000 plus na ta. So imagine na ang Visayan Village, dako na kay nga population. Ang San Miguel siguro na siya mga 2,000 population. So by that alone, ang nurse nga mohandle ana usa lang na siya or duha lang na siya, they will be handling different programs. Different programs, what I mean with this is they will be handling HIV, they will be handling tuberculosis, they will be handling maternal and child care, they will be handling schistosomiasis, and uban pa. So kaning kadaghanan, no, nga mga programaha mauna ang ginahandle sa atong mga nurses. So nagapasabot na nga dili ni sila ingon nga basta-basta nga mga nurses nga naa diha sa ato ang mga barangay health center. So mao ni, no, ang amo ang ginaingon in celebrating the World Immunization Week, which is part of the nurses jud siya nga trabaho niya, no, nga she will see to it nga ang iyang mga batanon, mga babies nga naa diha sa purok sa iyang barangay should be fully immunized na jud. Natay ginatawag nga fully immunized child, no? For this week, pwede ba nato mapakita, sir, ang katong ato ang katong usa tong ato ang mga dapat nga makuha sa mga bata, no, para makahibalo ang mga inahan. So may we see that sir, bahin sa unsa tong bakuna nga ilang makuha. Okay? All right. What is I would like to see kani din sa ato ang all right. Gusto na ko makita diha. Okay? So, you are going to see there ang kanibitang immunization card. Okay, can we show it din sa ato ang Facebook page? All right. Okay. I-focus na nato, no? So that's it. Mao na ang immunization card sa ato ang bata. No, hinumduman jud nato nga ang para sa kahimsog sa atong kaugmaon, no, sa mga batan-o nato, babies, magpabakuna kay nga naman ang kada kinabuhi sa bata importante gyud. So ginaingon nga aduna tay 5 ka bisita nga dapat buhaton sa inahan kuyog ang bata. For this World Immunization Week, we are going to let you be aware, no, nga ang mama kinahanglan makabalo nga adunay dapat 5 ka bisita ang iyahang anak nga dapat makompleto ang bakuna. Unsa man ni siya, no? So first, ang unang 1.5 months dapat maadto siya. Sa ikaduha, pag ikaduha og 1.5 months nga bulan na ang bata, ikatulo 3.5 months, ikaapat unom ka bulan na ang bata, and then last is 1-year-old na. So kinahanglan mo adto jud sa health center, no, para i-schedule jud ang pagpabakuna. Kaning schedule mao na ni atong ginatawag nga routine immunization para sa mga bakuna. So the next picture, can we show it to them? Katong immunization card. Okay, immunization card kay para makita nila. All right, there, no? Katong ginaingon nato nga sa first visit nila 1.5 months. Unsa maning bakuna nga mahatag sa ila? BCG and hepatitis, no? What I mean with this is that at birth dapat makadawat na jud ang bata sa BCG ug HEPA vaccine. Now,
there are instances nga naputay ka ng mawadan bitaw ta og bakuna sa BCG, no, o di kaya sa Hepa B. Ang importante diya, within a month dapat makuha na jud sa bata ang bakuna, no. So go to other health centers nga para makuha ni siya. And then katong first visit nga ang atong ginaingon, dapat makuha na niya ang penta vaccine. Naadi ang DPT, Hep B ug ang Hib. Naapod ang OPV, oral polio vaccine, and the PCV, ang pneumococcal conjugate vaccine. Okay? So sa ikaduhang visit niya, the same gihapon, no? Pila edad sa bata ani? So 2.5 months. So, sa ikatulong bisita sa bata, 3.5 months na siya. Aside from the katong tulo nga bakuna nga atong gisgot kaganiya, madungagan na siya og IPV. This is the inactivated polio vaccine. So, upat na kabuok ka bakuna ang madawat sa baby nato sa ikatulong visit niya. Pila edad sa bata? That is 3.5 months. Sa ikaupat nga bisita niya, alright, mauna ni ang IPV ug ang kaning MMR nga atong ginaingon, measles, mumps, and rubella. So, pila edad sa bata nato? 9 months. So, the last visit, mama ayo jud kalimti ha, last visit niya, pagtungtong jud niya og 1-year-old, mauna na ang last MMR niya nga shot. So, dili jud ni nato kalimtan kanunay. So, there you go. Please visit the City Health Office Facebook page, City Health Office Tagum, or the City Government of Tagum. Kaya diyan ninyo makita ang mga kabahin sa atong balita, kabahin sa KMSO. So, karong World Immunization Week, no, kinahanglan proteksyonan jud nato tanan nga mga kabatan-unan. Dapat walay bata nga mabilin nga wala na bakunahan bitaw, no? At 1-year-old kinahanglan kompleto na jud ang iyahang bakuna. So, ang himsog manggod nga lawas mao jud ni ang ato ang basehan nga hayag jud ang kaugmaon sa ato ang mga anak, no? So, asa ta pwede magpabakuna? So, bisitahon lang ang Barangay Health Center karon, no, adlaw. I'm pretty sure that ang ato ang mga Barangay Health Centers nurses are accepting ang kaning mga batan-on babies nato nga ginabakuna na jud, no. Do the regular pagbakuna, mao ni ang ginatawag natong routine immunization, no, kaning mga less than 1-year-old. Naputay katong 9 to 14 years old nga mga babae o senior citizens, no. So, can we show to them ang katong diha sa Facebook page nato, sir? Kabahin sa katong HPV, because this is very important. Okay? Alright. So, we are going to show you ang kaning amo ang social media card nga kadtong mga nabakunahan tung September 2025. This is during the school-based immunization, no? Okay, naa diha. Alright? So, kani nagapahibalo sa tanan nga katong nakadawat na sa first dose tung September 2025 during the school-based immunization, pwede na ninyong ma-avail, no? Aside from going to the barangay health centers, kay naka 6 months sa majud mo, ang ikaduhang dose para sa HPV, mao ni siya ang against cervical cancer, no? Human papilloma vaccine. Kinahanglan madawat na ninyo ugma diha sa ato ang pagselebrar sa ato ang World Immunization Week. We will be celebrating tomorrow from 9 o'clock to 2 o'clock in the afternoon. No, kinahanglan mo adto lang diha sa second level sa Robinsons Tagum. So klaruhon nato ni ha, mga kababayin yan, ladies, no, teenagers nato nga nakadawat sa first dose nila nga bakuna sa HPV tung September 2025 during the school-based immunization, adto na gyud mo ugma diha sa second level sa Robinsons Tagum.
from 9 o'clock in the morning hangtod sa 2 o'clock in the afternoon. So ayaw jud mo kalimot. Mama, no, kung pwede diyugan pod ninyo na jud sila. Kay syempre, no, they are 9 to 14 years old. Ayaw kalimti na daton jud ang inyuhang immunization card, no? Kumpletohon jud, reminder jud ni nato. Kumpletohon jud ang serye. There are only 2 doses nga dapat ninyong dawaton. The first one was September, the second one after 6 months kinahanglan madawat an ninyo jud na ugma. No, siguradon nga proteksyon gyud na para sa inyong mga anak. So there you go. That is April 29. We will be celebrating our World Immunization Week together with Barangay Visayan Village. Hi, BHS 2 and 3. And I suppose, apil ba ni ang kaning BHS 1 ni Jonel? But nevertheless, no, i-announce yun ni nato sa tanang mga lumulupyo diha sa Visayan Village, no? Barangay Health Station 1, Barangay Health Station 2 and 3, no? Aduna tay ipahitabo nga World Immunization Week nga activity ang pagpabakuna o pagpalanog pagyud, no, sa pagpahibalo kabahin sa bakuna. So we will be together with the Department of Health Davao Region Office, and we are hoping that Dr. Janice Olavides will be with us tomorrow, and also the rest of the health promotion staff sa Davao Region. So we will be with them, and we have invited also Ma'am Shara to give the message of support ugma, and also our mga active kaayo nga mga Rotarians from the Rotary Club of Tagum, Rotary Club of Tagum North, and Rotary Club of Tagum Golden Laces. And also ang atong mga doctors diya sa kanibitang Philippine Pediatrician Association, no? Philippine Pediatrics Association, and kaning mga specialist nato. So gi-invite nato ni sila para ugma nga pag-celebrar nato sa World Immunization Week. Nga naman gyud nga kinahanglan gyud ni siya ipahitabo gyud nga celebration, no? Kay ginatagaan gyud na it's not only in Tagum City, but this will be happening all over the world, no? Tanan sa kalibutan will be celebrating this World Immunization Week. Kay ato yung ginaingon nga importante ang mga kabatan-unan nga wa gyoy mabilin nga dili mabakunahan, no? So ang pagpabakuna manggod, no, kadaghanan sa ato ang mga ginikanan mo ingon nga naay mga kahadlok jud, no, pero dapat dili iwasan jud naton ang kahadlok. Ang tip lang jud nato ani nga dili ta mahadlok is that talk to a medical expert. Mao ni akong ginaingon, dili nang kanang tagna-tagna lang, doktor lang, no? Go to the barangay health center, talk to your nurse. Or if you have di ka kaadto sa barangay health center, adto ka dito sa imong private physician. Pwede gyud na kaayo, no? Kanang mga pribadong hospital or mga government hospital nga pwede mo nimo adtuan. Talk to them and para ipagawas nga unsa jud inyong mga kabalaka bahin iyon nana. So kinahanglan lang jud nga magtinabangay ta kay para malikayan jud nato ang mga kahadlok, no? So ngano importante man jud o no, kanunay jud natong ginahisgutan ni siya, no, nga para mapanalipdan ang atong mga anak sa sakit, no, og atong pamilya ug ang komunidad. Imagine kung ang imong family magkasakit, no? Baby, dako kayo dyan ng kabalaka. Especially, dili lang kaingon nga mentally you will be affected. But also, ang ato ang mga bulsa in tawon, no? Ang pagpa-hospital, ang ato ang work, dili ta kaadto dayon nga makatrabaho ta because of asikasahon dyan na atong mga anak. Especially if ang mga ginikanan nga ang ginahimo jud, no, is mugawas para lang makakwarta. So what imagine na nga kung magka sakit ang bata,
wala tay kwarta nga musulod sa atong panugdanan because of giasikaso nato atong bata, no? So the only way that can protect your kids, especially the babies, no, kay proven and tested na jud ni siya that vaccines really do work, no? Kay ginagamit na jud ni siya sa pila ka tuig na. So panalip na nato ang atong pamilya, ang atong community, and then likayan sad ang mga grabe nga sakit mo to atong gisgutan kay ganiya, no? And nahisgutan na sad ni nato that na it has been proven and tested that vaccines are being used all over the world for 40 years already, no? So para jud ni siya sa kaugmaon sa atong mga anak. So, ang mga benepisyo ani o sa man atong mga benepisyo nga makuha, libre, of course, no? But if you're going to go sa ato ang mga health centers, libre gyud ni siya. Pero diha sa ato ang mga private facilities, so pwede gyud pud mo avail, no? Kay that is your choice kung asa ang masayon para sa inyo. And unsa pa jud ang ato ang mga pwedeng makuha ani, no, nga pakigisgot sa doctors. Syempre unsa ang mga kamatuoran nga pwede natong makuha diha. So di ta magtagna-tagna, di ta maminaw sa mga paingon-ingon nga doktor, no, mga silingan niya ayaw na kay akong anak nagkilanat ba ya. So tinuod mo, no, nga there are things that will happen or sitwasyon nga ang bakuna di man na siya ingon nga makahatag og sakit, maujud na siya ang makapahimsog hinuon, maprotektahan ang mga bata. Pero ang ginaingon nga naman magkasakit, nga naman kalinturahon, no, anything nga inyong ibutang sa lawas, no, at first na syempre naay ka ng mabaguhan, but pila lang ka oras nga na mawala rapod na ang iyang hilanat. Ang ginaingon sa itong mga doctors, no, pag naay hilanat, mao pa joy paghatag nato og kanang ginaingon nga pampababa sa iyang fever. Dili kay kung kanusa pag moadto sa bakuna nga imong gina-expect nga maghilanat na ang bata, tagaan na dayon og kanang paracetamol, no, dili gyud. Kung adunay manamay mga bata jud, no, most of them walay kakulian, dili ingon nga maghilanat, no? So pag nahilanat, that's the time nga paghatag lang jud sa ato ang paracetamol. As prescribed jud na siya sa mga doctors jud nato, no? So there you go. So importante gyud ang kabahin sa atong World Immunization Week, no? Aduna pa tay mga pipila pa ka minutos, no? So kinahanglan jud nato ni siyang hisgutan pa. So there you go. Ang ato ang buhaton karon while nagapaminaw ta sa uban nga mga advertisements for today, no? Kinahanglan natong ihisgutan pa ang uban pa nga mga kabahin sa bakuna. So karon you will be listening to some of our advertisements later, and then we are going to continue with our talk show. So kuan sa taog ka na advertisement sa unsa pay para sa kahimsog dinhi sa Tagum City. Mubalik lang ta, and then naatay mga pangutana nga dapat natong tubagon. Kaniadtong tuig 2007, gimugna ni Mayor Ray T. Uy ang Balik Sigla program tungod sa iyang tinguha nga matabangan ang mga stroke patients nga mabalik ang kabaskog sa ilang panlawas. Niining programa ginahatag ang libreng rehabilitative massage services. Makadawat og kapin 10 ka session sa rehabilitation services ang atong mga pasyente nga ginapahigayon kaduha sa isa ka semana hangtod sa hinay-hinay nilang matagamtaman ang kaayuhan sa ilang panlawas ug kinabuhi. So, ang Balik Sigla program, well, as I said, this is an extraordinary initiative launched by the City Government of Tagum, spearheaded by
Mayor Ray T. Uy since 2007. This program is designed to help and support those individuals who are suffering from paralysis due to stroke. So by offering an accessible services with a holistic approach. Understanding nato no ang kalisod, the physical and emotional challenges faced by our post-stroke patients. Ang Balik Sigla program, we addresses specific needs through personalized care and support. So by offering a free house-to-house therapeutic massage and rehabilitation service right at the comfort of the patient's home. At the same time, kanang gina-eliminate nato ang barriers such as transportation barriers, kanang limitations sa mobility limitations sa atong mga pasyente since we're dealing paralyzed patients, and at the same time ang costly katong mga pamilya nga walay financial means to pay sa mga private care. So hingana ka-broad ang Balik Sigla program in terms of holistic approach. Personalized care and support is kanang pag-adto nato sa panimalay sa pasyente. One-on-one ang ato ang therapy session. Pasyente o atong therapist and also the caregiver, ang family members is also So unsa ang needs sa pasyente ato ang gina-provide. Our PTH utilizes a range of comprehensive techniques, exercises, therapies tailored anang nga pasyente. Kay lahi-lahi man ang condition, lahi-lahi man ang needs. So dito nato buhaton unsay para sa iyang mobility exercises, strengthening routines, specialized massage or electrotherapy nga atong i-provide. Sa panimalay kung naay stroke patient, naay stroke survivor, dili lang kay isa ang mabilin sa balay. Naa gyud nay isa o duha ka caregiver nga moatiman ana niya. So katong duha nga mag-atiman siya, dili to sila makatrabaho, dili makapangita sa ilang pag everyday basis. It's because kailangan nila atimanon ang pasyente. So through this Balik Sigla program, kung ato ang mahatagan sila og pagtagad ug mabalik nato ang kanang ilahang kanang able gali ability nila nga mo survive sa ilang daily basis such as their activities of daily living, makakaon nga sila lang, maka-prepare nga sila lang, makaligo nga sila lang, ana nga basis. By that, kanang mga caregiver nila makapangita na og pantrabaho. Nag-start jud ko diri sa Balik Sigla program is 2008, October 22. During sa amo ang pagsulod sa ilahang lugar o pagsulod mo sa area nila, maka-establish na for me sa ilahang pasyente. Same pod sa pasyente. So at first mo jud na siya, pero kalaunan jud sir ginapaningkamutan gid namo na makuha gid namo ang ilahang loob. So dinha mo pasok si motivation na ma-motivate mo siya maayo na inaana di ay ang proseso sa inyo ha. Encourage gid siya sir, naa jud ang encouragement sa amo ang mga pasyente. So positive kayo sila ani na program gid sir. Ay tungod based sa ilahang mga experience pod, sa ilahang mga kaparintihan na dili taga-tagom is mga stroke na naapod sa laing lugar. So the only in Tagum lang pod siya na naapoy inaani na nagaserbisyo nalagadto sa mga panimalay na mga therapists. Dako kay kong pasalamat ni Mayor na until now naalang gihapon ni siya na program. Importante gyud ang Balik Sigla program sa mga labi na gyud sa katong walang-wala gyud. Importante gyud kayo kay mas labaw gyud silang tabangonon nga kinahanglan dili gini mawala ang programa. Magpadayon hangtod sa hangtod kay daghan joy malipay nga mga benepisyaryo sa Tagum. Marag wala gani sila mga pangita, dili sila maglisod og dagan diri sa ato ang government sa pagpangayo og panabang. Itong pagsugod niya ma'am, stroke man adto sa ospital na dayon grabe na akong hilak. Wala naman si trabaho niya. Naglisod ba nagpamasahe pa ingon dito. Pauli anti dress balay. Nag-absent po ko sa trabaho. Karon lisod na jud kaayo ma'am. Daghan na kay kong utang. Dako kay pasalamat sa City Health nga. Anhi po diri mag-PT sa iya ma'am. Dako kay kong pasalamat. Salamat kaayo Mayor Oy nga bisan paglayo ning amo ang lugar diri imong gitibangan. Salamat jud kaayo Mayor Oy. Daghan kay salamat sa programa sa City og sa ato ang halangdon nga Mayor Rete Oy nga naghatag og ingani nga klase sa programa sa ato ang syudad ay makatabang gyud kayo dako sa mga tawo nga walay kakayahan nga mobayad og mga therapist. Pero sa pamaagi karon sa City og ni Mayor Rete Oy dako kayo tabang sa amo ang nahitabo nga na stroke. Kuhaan ang among problema sa financial og sa amo ang problema sa lawas namo natabangan gyud kami sa City. Daghan kayo salamat. Ay napasalamat ko Balik Sigla program ug kang Mayor Ray Oy dayon pasalamat po ko matabangan ang akong mama. Salamat ko nga ani sila diri nga lisod kayong agianan ug sila naningkamot po nga higit sila tanan diri sa amo ang panimalay para makita nila ang sitwasyon sa akong mama ug mahatagan siya og pinabang. Sa kuan pa ko katong bago ba jud ko nakagawa sa ikan ospital wala jud ko bay kan naglubog ra jud ko ba sa higda ra jud ko. Di pa jud ko kalimutan naabot nga na kuan ning programa bitaw nga Balik Sigla sa kuan sa City. Dako kay tabang gyud sa kuha ba napil ko ani nga kuan program. Ganihan ko nila Sir Mario sila may nagtherapy sa kuha. From nagigda pa ko antod karon nga makatikang nako. Dako jud kay tabang gabi na kang Sir kang Mayor bitaw kang Mayor may gyud program. Salamat jud ka Mayor na siya nga programa. Sa tinuod lang dako gyud kayo og dako kay kahimuan ang maong therapy sa kuha kong programa kay sa pagsugod pa lang digid maliw ka kung kamot akong tiig nya kanang maglisod ko bisag gikan sa ospital pag uli na mo di gani ko halos digid ginapasakay pa ko sa sakyanan pero kalay sa Dios nga tabangan ko Ma'am Grace ang pagpiti sa kuha programa man na sa City. Salamat kay ko kay dako kahimuan ba sulod sa isa ka bulan o 11 days
mo na ni ang resulta sa ko ang kuan gikan pagkahitabo na dili ko kalakaw pero karon makalakaw ko usay gani buhian lang ko sa mga bata kanang alalayan ako na buhian ko ako lang maglakaw. Salamat jud kayo sa atong landong mayor Ritoy nga nasulod din sa una-una ang programa nga susama ni inyo nga labi na jud nga namoy mga labi na jud sa mga tama sa gibati sa misis ug usab ka nakabenepisyo ni ani. Salamat kayo kay ang gigamit kamo nga sa pinagipod kay Ma'am Grace no. Usab udton dako na anang dinhi madili pa magkabuang taon na siya dagandagan para lang jud ma-comply ang iyang buluhaton alang sa katawhan. Ug salamat kay Mayor tungod kay atong Mayor Halandong Mayor nagamonitor gid siya kanunay sa mga katawhan niya aron mabuhat umaabot ang iyang una-una sa pagtabang ni atong mga tabangunon. Si kuan jud kani akong anak tintin mo gid siya naning kamot nga makasulod aning programa ha. Tungod sa ako ang balatian. Iyan akong ginaminten og terapi nga sana nakasulod na siya aning balik sigla niya. Salamat pud ko kay naning kamot pud siya para sa akong kaayuhan. Salamat ko og dako labang makagagahong gihatagan siya sa Ginoo. Ilamdagan siya og kanang panghuna-huna nga iyakong giatiman, iyakong gitabangan labi na sa mga tawo nga nagkinahanglan pod nga sama na. Salamat kaayo Mayor nga kahatag ka niini nga programa nakatabang ka sa ako ang panglawas dili lang sa panahon sa eleksyon. Salamat kaayo magkita pa. Night times nga magkita ta nga musuroy ka diri. Salamat kaayo Mayor. Nabalik ka pagka Mayor makahatag ka ayuhan inspirasyon sa ning programa sa Balik Sigla Mayor nga imong gihiyaan sa unang panahon murag kabubuton sa Ginoo nga mobalik ka kay aron makaserbisyo ka sa mga katawhan dinhi sa Tagum. Salamat kaayo Mayor. Daghan kayong salamat Mayor. Sa mga interesado mo avail sa Balik Sigla program, adto lang sa inyong Barangay Health Center ug duol sa inyong Barangay Health Worker para magpalista. Okay, nagbalik na pud ta kaganiya inyo na paminawan mao ang katon sa Balik Sigla program no. So kanang Balik Sigla program update jud kay nga programa kay daghan na kayo yung mga tagomenyos no nga na stroke and then they were able to go back to their work and then do the activities of daily living. So congratulations sa tuang Balik Sigla program which is headed by Miss Mary Grace Pegad. So balik ta karon sa tuang paghiskot kabahin sa kaning World Immunization Week. Kaning sa World Immunization Week no naay nangutana diri kaganiya no. Ingon siya nga luwas bagyod no. Luwas bagyod ang kaning bakuna. Ingon mo luwas niya nga naman nga magkasakit man ang bata no. So siguro kagani wala kay siya nakadungog sa atong gihisgot no. So ipasabot lang jud nato nga ang mga bakuna ning agi jud ni siya og different trials. Hugot jud nga trials. Just the same with the COVID vaccine no. Tung una gani katong panahon sa pagpaila-ila unsa ning COVID and then pagpaila-ila sa mga bakuna no nahisgutan that daang sama sa COVID nga bakuna ato hisgutan na ang mga bakuna ning agi jud og trial. Dili ni siya nga basta lang nga na-imbento na dapat ihatag na dayon kay makaayo no, it's not. So ni agi ni og years no of having a trial no. So ang bakuna manggod, it is more about prevention. It is preventive, no? No, nga dili ni siya ang hinungdan nga makahatag sa sakit. Mauni ang makapaprotekta hinuon sa usa ka sa lawas sa batan-on, sa usa ka teenager, sa usa ka buntis, sa usa ka senior citizen, no? Nga mas maproteksyonan siya sa mga sakit nga naa sa palibot. So, mao na ang dapat natong nahibalan that vaccines they undergo trials and then it took them years bago nato ihatag pud no. That is why this is ay mga ebidensya and then who are these people na nagaingon nga effective yun yung mga bakuna. These are the medical experts. Dili ni siya ingon nga basta-basta lang nga mga tao no. These are doctors, mga specialista no. So daghan naman jud tay mga wonders of science nga kanabitaw nakapahatag jud og alibyo sa kalawasan nato no. Example lang ana kanang kanabitang tambal sa TV no.
who would ever think nga ang TB nga maayo, no? In just 6 months or in a year by just taking the medicines, no? And then there is that protection for the babies, ang kaning BCG, Bacillus calmette-guerin nga ginatag. This is against TB. Okay, syempre ang TB is pinaagi sa paghanggap ani, no? Nga bakterya, no? Nga magkasakit jud ang bata. So kinahanglan maproteksyonan siya through the BCG. That is why pag gawas pa lang sa baby, tagaan na jud dayon siya og BCG, no? So napadyo isa nga pangutana. Ang pangutana diha is that wala may sakit nga namang magpabakuna pa, no? Okay. So ipasabot ang jud nato nga mao to atong giingon, prevention. So balik-balikon jud ni nato, dili ta mo hatag og bakuna nga kana nagkasakit, kinahanglan anong dapat pang-proteksyonan jud siya sa mga libo-libong sakit nga naa sa palibot nato, no? Sama ra gud na sa kanang kanimang good atong behaviors, no? Most of kita usahay gani ako, no, but we wanted to change that one nga kung kanus sakit na kayo ang bation sa atong lawas, di na ta kaagwanta, maupay pagdangop nato sa ato ang mga health centers o di kaya pagpakita sa atong mga doctors, no? Kay di naman jud maagwanta. Example is ang kaning ngipon, no? Kung naanay ka na matiknan na nato nga oy naanamay ka ng ning sakit gamay o di kaya wa nimo na prevent o nga taking good care of your teeth by usahay dili mo ka ni mga bawal bitaw, no, para sa atong teeth, pero sige tagkaon, no, but then niabot ang panahon nga wa na sakit na jud siya kaayo. So kinahanglan wala pay nahitabo ngayon na, no, ang dentista gani much as he wants, so dili jud na niya gusto nga ibton ang tanang ngipon, gusto jud na niya nga i-save jud ang teeth. So sama lang ana, no, while wala pa ning dako, no, dili pa dapat maibot o di kaya ang bukol dili pa ingon nga dako kaayo, kinahanglan magdangop na ta sa health center or sa imong doctor, magpa-check up lang adto lang dito, hisgutan lang, dok lain ang akong gibati, no? So dili na ingon nga kanang wa na, it's the end game na dayon, no? Nananay dayon nga simba ko lang maingon na dayon nga cancer, because ang nakita man good ingon nani, no, nga sa tutoy palandaan nato naay ginaingon ang mga kababayinhan to prevent you from having breast cancer. Kinahanglan, no, aside from eating healthy food, kinahanglan kabalupod ka on how to detect it ang kanang mga bukol-bukol sa imong tutoy, no? So that is part of prevention. So dili na to hulaton nga kanusa pa ang grabe na gyud nga ato na matikdan, sakit na kaayo, di na ta kaagwanta, halos maglupasay na ta og kanang sa kasakit, no? Wala nay kusog nga mo ato sa health center. So kinahanglan gyud na samtang gamay pa lang na siya, di kaya just talking to your nurse or to your doctor, mangumusta lang, no, magpa-check up kana lang buhaton para ma-prevent lang gyud ang grabe nga sakit. Importante jud ni siya kay nga naman pirme jud natong ginaingon, no, nga ang health is wealth. So sige tag-ingon nga health is wealth, pero we do not listen to kanabitang prevention. Ang prevention man good is dili kay ingon nga kanus apan dako mao na jud ang pag-adto sa doktor. So kaning atong ginaingon nga World Immunization Week, samtang babies pa ni sila, no, naatay ginaingon sa doktor nga kinahanglan madawat ni ang mga iyon-ani nga bakuna. Listen to them, no, listen to them because they are of the authority nga makaingon nga maproteksyonan ang ato ang mga kabatan-unan.
So there you go, no? Pero ang kanang mga kabalaka manggod nato, they are valid. No, valid yun ang kabalaka. So ang tambag lang yun nato, no, kay paminawon na mo ang inyong mga kabalaka, no? Inyong mga ginikanan, kabalaka nga walay judgment at all, no? And then tubagon lang jud nato ni siya utaron bahin sa siyensya. So, there you go. Unsaon ninyo pagkahibalo, go to the right information by talking to your nurse, talking to your doctor, or through that cellphone nimo adto ka diha sa Department of Health nga Facebook page, adto ka diha sa CDC kanang Center for Disease Control, no? And then maminaw ka sa mga health experts, dili nang mga nagpakaarong ingnon nga mga balita-balita. Kana bitaw mo ingon nga mo viral na siya because of giingon gisgutan nga na. No. Iwasan jud na nato. Listen to the health experts, no? Paningkamutan jud na nato nga makabot jud ang kaning mga balita nga kini. That is why dinhi sa Health Education and Promotion Office namo, no, we always coordinate with the different program managers, especially ang kaning atuang immunization program, National Immunization Program, nga ang coordinator si Ma'am Divina Malila. Hi Ma'am Divina Malila, I know you are busy with your program, no? Aside from that, ikaw po ang nag-take charge sa tuli, no? So, karong adlaw, murag nakalingkawas ka sa tuli. But, wala ka nakalingkawas sa imong programa kabahin sa immunization because you're having your PIR, no? With a different program na diya sa ato ang Provincial Health Office. So, together with Ma'am Malila and Dr. Princess Dumandagan, among ipahibalo sa inyo that the World Immunization Week i-celebrate sa City Health Office together with Department of Health Regional Office, no? Ugma ni siya 9 o'clock in the morning, April 29 at 9 o'clock in the morning to 2 o'clock in the afternoon. So kinsa maning mga pagabakunahan nato. Mao ni siya ang mga population nga nabilong diha sa Barangay Visayan Village. So kung kamo mga taga Barangay Visayan Village, so palihog ko og adto diha sa second level sa Robinson's Tagum ugma 9 o'clock to 2 o'clock in the afternoon, no? Unsa may dad-on, especially for the kids, no? Ang ilahang mga immunization card. So ayaw jud kalimtini kay importante kayo ni para sa record. So unsa pay makuha nato ani libreng bakuna, no, of course, and then aduna tay mga health talks kasayuran bahin sa bakuna. So importante gyud ni, no? Ang access is easy lang kayo for the Barangay Visayan Village. How about ang uban nga mga barangay? Go to your barangay health station. Example, you're living at Magugpo East, no? So dito ka mo adto diya sa barangay health station sa Magugpo East. Sa kaning na belong sa Magugpo South, na ana diya ang ilahang barangay sa Season subdivision. So go there and then nana sila yung mga kanya-kanyang schedule pa for this week sa ato ang pagpabakuna. So ayaw ninyo kalimti, no? Nga ang serbisyo gyud sa ato ang Department of Health ato yung ginapakusgan together with the City Health Office kay dili nato gusto nga ang atong population, especially ang mga kabatan-unan, and most of all ang atong community nga magkasakit. So kinahanglan nato ang support system, no? Mga mama, mga papa, lolo, lola, ayaw jud ninyo intawon kalimti nga maprotection lang jud ang mga bata. Tan-awa ang mga immunization cards. Hula maragod, no, tan-awa ragod ang immunization card. Again, sir, can we show it to them ang katong example sa ato ang immunization card? Sir, pwede na to mapahatag ang mapashow sa immunization card, or if dili gani na to mapakita karon, go to the City Health Office nga Facebook page, City Health Office Tagum, makita ninyo diha, no?
ang atuang sample of the immunization card. Tanawa kung unsa ang wala na kuha sa imong apo, sa imong anak, no? Or sa imong kaparintehan. Kinahanglan jud na nga mahibaloan ninyo. Kay nga naman, para makumpleto gyud ang bakuna, maproteksyonan gyud siya sa iyahang sakit. Lalo na karon, no, nga init, ulan, no? So, uso ang flu, especially for the elder, no, mga senior citizens. So kinahanglan naagyud mo'y madawat nga bakuna sa flu vac. So senior citizens, go to your barangay health station and then dawaton jud na. Ano man para raman jud sa senior citizens because they are the very vulnerable population. Kasi pasabot na to ani, sila ang mga dali lang nga matakdan sa sakit. So please, adto lang mo dito sa City Health Office nga Facebook page, no? City Health Office Tagum. Mga mama, lolo, lola, if you can see this one, go there and para makita ninyo, inspeksyon na ang iyang immunization card sa imong apo, sa imong anak kung kumpleto na ba. Kung wala, go directly diha sa ato ang ugma, no? Diha sa ato ang ipahitabo nga World Immunization Week celebration diha sa second level sa Robinsons Tagum. So, atong pakusgan ang ato ang pagpabakuna pinaagi jud sa paghisgot, no, nga vaccines really do work. Bakuna is a gift for life. Dawat sa imong anak, babies pa ni sila, and then there will be booster shots, supplemental immunization conducted by the government, or pwede na ninyo makuha ang mga booster shots diya sa ato ang mga primary care facilities or private facilities, no? Pwede gyud na siya. And these are makaprove, makaingon jud na ang bakuna jud is a gift for life. Maproteksyonan jud ang bata sa mga nagkalain-laing mga sakit. Polio, measles, tetanus, pertussis, rubella. So these are just some of the vaccines nga ato ang ginahisgutan. So para sa atong mental health, no, na dili ta mabalaka, kinahanglan lang jud ta maminaw sa tama nga impormasyon. And usa man ni mga tama nga impormasyon, no, asa nato makuha? Go to the Department of Health nga Facebook page or the kanang ilahang website and the Center for Disease Control na po na diha. And sa World Health Organization especially, no, dali lang kayo na siya natong makitaan. Kay hanas naman kay nga mutan-aw sa ato ang Facebook, no, and then instead of going sa kaning or seeing kaning mga viral posts nga mura bitaw makapakutaw lang sa isip, no, nga makapahatag lang kabalaka, go directly to the WHO nga Facebook page. Daghan kay makuha diha pod nga mga nga information. So kinahanglan lang jud, no, nga ang kahimsog maujud ang atong unahon kay syempre ang babies nato maujud ang ato ang kaugmaon. So nala ko dugang dai nga ikahatag ani, no, that as per Nutrition Council of the Philippines, no, naisgutan nila that as of January 2025 adunay 61% nga mga Pilipino nga kabatan-unan babies nga nag-edad og 0 to 12 months, no, were fully immunized. 61% only. So unsa may giingon sa Department of Health, 95% ang target nato nga dapat mabakunahan. But sad to say, 61%, no? Pero however, ang kaning ginaingon, no, kinahanglan gihapon nga kumpletuhon jud sa mga bata ang bakuna. And syempre, tumong jud sa ato ang nasod sa Pilipinas, no, nga 95% yun nga ba dapat mabakunahan ang mga kabatan-unan para maproteksyonan sila sa mga community outbreaks, no. So
ang number of children nga wala pa naka-receive sa mga bakuna in tawon dagko pa jud kaayo. So kinahanglan jud nato ni siya nga pakusgan, no? So pila na lang ka minuto karon, aduna na lang tay usa ka minuto, no? So ang panawagan karon is that Tagumeños, be wise. Kinahanglan ang inyong mga anak magiging healthy kay sila jud ang ang kaugmaon. So ato lang jud ni iklaro, no? Magpabakuna ta. Sugod karong adlaw and kutob hangtod sa hangtod, no, nga ato mga babies. Kay nga naman, kay ang bakuna manggod mauna ang sigurado nga proteksyon para sa mga bata nato. So kita-kita jud ta ugma alas 9 sa buntag hangtod alas 2 sa hapon, second level sa Robinsons. Ang bakunadong Tagumeño protektado gyud, no? So sa atong ginahisgod jud pirmi for #HealthyTagum, kinahanglan mao ni atong buhaton magpabakuna for #HealthyTagum. Ako si Rica Apura para sa #HealthyTagum Talk. Okay, magkita-kita na punta sunod semana. See you! Inyo nang nadungog ang usa ka programa nga naghatag sa inyong impormasyon, katikaran, kalambuan ug mga nag-unang panghitabo dinhi sa syudad sa Tagum. Padayon sa pagpaminaw sa Radyo Tagum. Tigdas, polio, tetanus, Hep B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna. Ang mga lolo at lola malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga.